Gusto ko po matutulungan niya, Master. Gusto mo bang Opo, matuto? Master. Ikaw talaga. Hindi na po ako. Binugbog mo kasamahan ko. Tingnan mo. Sorry po, Master. Sila lang. Sorry po, Master. Sila ra di ay. Tol, sorry, Tol. Sorry, Tol. Sorry, Tol. Gigulata ka. Sorry, Tol. Sorry. Sorry, Tol. Ha? Binugbog mo ko kanina tapos magsusuri ka. Sorry. Turuan niyo po ako na yan. Turuan niyo po ako. Uwe! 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 Ay, Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Makalagot! Makalagot! Wawan ko anong bayana na. Naunsa ka bay? Da, naglagot ko. Kisam na kontrahan mo bay? Si Palanggod, anak ni Tikyo nga tikla. Gibastid ko. Ina mo dyan ko nagbatig naong. Nga nang masako man ka. Nga tinuod na po nga batik kag naong. Buram kag amigo. Kinsa man yung gilibanan mo? Si Palango ako. Ah, siyempre bay, ikaw yun. Amigo guta. Sige buhat palang nako bay. Duble ang gihatag nga kasakit diri nako. Gibastid pa ko niya. Gihanlan mo ko niya batig naong. Kahilas biya. Sige na bay. Tahan na bay kay may pamangita tag tindahan na to bay. Mag-inom ta bay. Oh, sige bay na kay lamia inom bay. Oh, okay bay na. Itagir na mawara na mo kasakit niya gipanghatag bay. Sabi ka mabalik. Yatay. Usa ka tuig naman ko anig. Kinarate ng lubiha. Di mga buko katumba. Kanahan din ng lubiha eh. bay. Kabantay ka gabi nga. Di ba ni burn out man to? Oo bay. Ganaot bitaw to. Buang nga lagi gabi bay. Nagtabo na tamig habol sa kong asawa para magkuan. Ning siga bitaw na ang suga. Ha? O say kuan bay? Ana ba? Imo pa magipaklaro eh. Mao ba? Nya. Nakitaan mi sa among mga anak. Reaction sa mong anak bay. Ipangutan na ako sa akong mga anak. Ug unsa gunumi? Mao to akong gitubag akong mga anak eh. Anak ko nga. Wala na. Ako ra gituob niyang inahan. Kay galain niyang lawas. Tuob gina ko ni maayo inahan. Oh, naam lagi mo. Lagi di ami dire kay kitang gilim nun. Sakto kayo. Di po mo dire bay. Aw kan na libre. 1 minute 37 seconds later. Abang-gobo ko bay kay ibastid ko pa lang. Pwet! Hilas biya ni Bayhana. Para kinsang gwa pa. Wag hapon kakamukon bay. Oy Bila! Oh, Taro bay kay shouts out kay para makalimot ka ng palang-palang mo kay ning uli. Paling-paling din naong nimo gyud. O pay guro ugbok ko nimong unga nga upaw. Stoy, bili mo nga ng yosi. Yung Malboro ng kulay pula. Ila mo na to ana. bitaw no. Buhay pa mo kita tawhana diri. Uy, ila ka tawhana. Kana gulas tindahan na ba? Wala. Ya. Kami plano niyo. Ato nang birahan. Okay. Problemado ko ron. Ah, sige, kami bahala na. Ako'y bahala na. Watch and learn. Meron ba kayong lighter dito? Ba't kinukuha mo yun, tol? Hindi naman sa'yo yan ah. Ako bumili yan ah. Saan pupunta? Bay. Tagalog, bay, Tagalog. Ah, kaya na nimo. Bay, kaya rin mo, bay. Kaya lagi na nimo lagi. Padayon. Ito. Kaya na. Huwag kang makikag-isaw dito, ha? Huwag ka kailan ako. Bay, Tagalog, bay. Ako yung lawas ni Bada. Ha? Ako yung lawas ni Bada. Ano ba nag-uusapan niyo, Brad? Hindi ko yung maintindihan ah. Yan ba yung lingwahe ng Bisaya? Tagalog ako, Brad. Kayo dapat yung mag-adjust sa lingwahe ko. Ha? Tagalog kayo.
Papalag ka, Brad. Manghihira ko. Papalag ka. Ayusin nyo. Ano giliab mo mo ako, amigo? Magtagalog ka, di kita maintindihan eh. Awet akong Tagalog eh! Tukan ka sa aming master! Tukan ka sa aming master! Tukan ka! Ano? Sino yung master mo, ha? Amigo George! Siguraduhin yung malakas at matigas yung master nyo. Siguraduhin yan. Ha? Siguraduhin yan. Pero mo anong lighter mo? May lighter ka ba dyan? Wala po, pero mag-ingat ka po. Ako? Mag-iingat. Sila mag-ingat sa akin. Dahil kung nasaan man ako, dala ko bayag ko. Eh di bahala ka sa buhay mo. Master George! Master, baon sa mo? Gikulata sila. Gikulata? Oh, luuya lagi. Kita pa lang kay. Kinsa may nangulata? Tagalog! Dayo man to. Tagalog? Oh, Dayo! oh. Karon lang ni tawhana. Mabawas ta! Andama ang inyong mga gamit. Akong paon. Kwa! Karon ka ng Tagaluga ka? Nanghasi ka ning dili mo ang lugar? Among ipakita kung unsa may kahaw dire. Meanwhile, Pagbantay kang Tagaluga ka, imong gikulata ang akong mga tao. Wa ka gyud siguro kinsa ni imong gikatubang. Ilanak. Unsa man pud mo? Gikulata? Unsa na kulata o atake? Kulata. Sa ato pa. Ubay-ubay mong gikulata sa Tagalog. Karon, nagipangkulata man mo. Mubaos na sa Tagalog! Tara! Pagsakura! Mubaos na! Tara! Mubaos na, master! Dali! Sabi mo ah. Bulkit. Bulkit? Pwede na na. Dali, Master George, kay katulog akong kamot. Kini nga itong amigo, ato nang ibaos! Mga tuta! Atong sulto na Tagalog! Tara! Puyog! Diyan, alam ka! Mukuyog pag yung ka nga naglisod, nagaglaka oh! Tingong kag si Jul! Magpuyo dia! Sige, dito na ko. Pagluto na lamog tinughong! Eh, niguli na mo mga me! Atong ibaos niya po mga amigo. Ipangkulata. Gikulata ko sa Tagalog. Atong testingan ni Kaizog sa Tagalog eh. Tanahon tali. Ablehe! Ablehe! Tara master! Lagaw! Ay, lagi pa muna una. Dili ka master. Kisa may mister rin. Ikaw lagi. O ako yung una. Tagalog! Asa maros Tagalog? Ito, dito, Master. Itodlo og tarong. Dito! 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 Diyan may libon? Dili. Asa man? Tinahan na ito. Ato na to! Pasig mabagatan nila. Tagalog! Asam ka Tagalog? Kamong tulong ang ikulata, kaningog boy mga buot. Ibaos na mo Tagalog. Mao ba ning Tagalog inyong ingon? Mauna. Gahi ka gid ay. Unsa ni katinood nga kinukulata mo tong mga kasamahan ko? Marunong ka naman pala mag-Tagalog eh. Ba't yung mga bata mo, hindi marunong mag-Tagalog? May Tagalog ako konti kasi nakapunta ako ng Maynila. 1 buwan lang. Kaya pagbalik ko, nakadala ako ng Tagalog konti. Napulot ka pala sa Manila. Ayos yun ah. Tigasin ka talaga. Rino, Ikaw ba yung master? manguta na pag yung kakin sa'yo, master. Kitagaw nga ako itong nga ani nila. Tanong ka. Ikaw ba yung master? Bakit? Katawaan ra ba, Master? Katawaan ko? Katawaan raman ka? Nagkaminus. Kahit ka na, master. Kahit ko tao. Master! Mo na nagkulatan nyo gani ha? Mao na ganyan. Sila, luuya lagi. Eh, ipakita na ko niyo, master. Ikaw, Master.
Sige, ako katawan. Mas, wa man mo buyo, mas. Wa man mo istorya nga dako kay tao di ay. Sa taon mo. Pagbuga mong tanan bi. Mong tanan sulti on tabo. Mura na hinunit si David ug kulig bulayat ni istorya ron. Sige. Ani na lang. Kita masukuli kita ko kay tao. Di makaya gyud. Di makayo eh. Dublihan itong lawas. Dublihan di bisa katulungan mata. Ang atong buhatong magpadak-anay o magpaghay-ay. Sige ka na. Ha? Okay mo? Okay mo sa kukuan? Sige. Bisaya. Gahi gina mga Bisaya. Gahi eh. Dagko pa gina. Tanawa ng Bisaya manok. Gahi kay tungol. Sa mo tatang mga gahi? Bisaya. Sige. Sige. Ya, Master George, makabawas kita ni. Tapos ani. Bawas kita. Bukoy kay mo. Kung may pinaplano pa kayo, brad. Sisig pang labot ya. Huwag ka munang mag-ano dito. Huwag kay labot. Sige, planuhin nyo kung ano yung dapat yung planuhin. Still. Hindi kayo obra sa Huwag pag-aalam. kang ingay-ingay dyan. Kami bahala. Pagayay? Sige. Tanggapin na namin natalo kami. Sabi ko naman sa'yo. Pero may pero eh. Talaga. Kayo. Tapusin mo muna ako. Okay. Idaan natin sa ibang labanan. Kahit ang labanan to yan, hindi ako suko dyan. Tingnan natin. Idaan natin sa patigasan at malakihan. Cool! Ano? Cool! Payag siya to. Payag siya. Sige. Tirahin na. Try na? Ha! Sige. Ha! Kala mo ha? Kahit magsabay-sabay pa kayo. Ha! Bunga nga dyan. Kala mo siguro ano? O paano? Ano? Sino muna? Master, ikaw nang mauna. Ikaw master eh. Sabay-sabay na lang tayo. Ah, sabay tayo. Sabay na tayo. Sabay daw. Hindi yung may muna. Sabay-sabay. Haron lang ka ha? Sabay na! Ano ngayon? Ha? Ganyan kalaki sa inyo. Wow! Grabe naman yan. Totoo ba yan? Ano ngayon? Tingnan natin! Tingnan mo sa'yo. Parang saging na luyak. Parang saging na luyak. Master, Oh, turuan niyo po ako ng ganyan, master. anong turuan? Turuan niyo po ako ng ganyan, master. Pakiusap po. Master, turuan niyo po ako ng ganyan, Magpaturo master. daw siya. Ano? Gusto ko Turuan matuto mo? ng ganyan, master. Gusto mo bang matuto? Opo, master. Opo, master. Turuan niyo po ako, master. Pakiusap po, master. Turuan niyo po ako, master. Gusto ko rin po. Huwag ng kang ganyan, magalala. Tuturuan kita kahit binugbog mo yung mga kasamahan ko. Opo, master. Hindi ko na po yun ulitin, master. Punta ka lang sa channel ko. Ano po pangalan, master? Ano pangalan po, Punta master? ka lang sa YouTube channel ko. Opo, master. I-type mo Haskang Diwata. Salamat, master. Ano po, master? May YouTube tutorial ako doon. Salamat po, master. Na kung paano palakihin. Opo, master. Gusto ko po matuto ng ganyan, master. Gusto mo bang Opo, matuto? master. Opo, master. Binugbog mo kasamahan ko. Tingnan mo. Sorry po, master. Sila lang. Sorry po, master. Sila radi ay. Tol, sorry, tol. Sorry, tol. Sorry, tol. Gigulata ka. Sorry, tol. Sorry. Sorry, tol. Ha? Binugbog mo ko kanina tapos magsusuri ka. Turuan niyo po ako na yun. Turuan niyo po ako. Uwe! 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 Gamay mo na kay. Gamay rin. Kargada. Tawana. See? Talawa. Master, biliban ako mo. Oh! Masasir na guni. Grabe eh. Pasalamat kita master to. Oh, kabawas na. Kabawas ta. Oh, usa na. Dagko mas pinanta para sa mga Bisaya. Dagko yung mga Bisaya. Grabe bro. Ani ba? Kita mo ko ah. Ani ka. Nangisok kung gito mo. Nangisok. Nangisok. Nangita kontra. Sige bro, banda na. Buak siguro ni. Buak ka eh. Tagalog. Dagan na. Nadlok. Mau ditake mga untek tinugong. Ala. Ulit na. Da. Lagot ni. Anak ni Tikyo nga tikla. Gibastit ko. Ingna ba ko niya batignaw? Ano masuko man ka? Nga tinuod man
Sus! Tunong tato. Ang gabi ibay. Paingo na unta mi habol sa. Ay nang tana akong anak. Ay mga de. Dire. Tira. Kusga. Bugo ko ba kay ibastit ko pa lang. Prolong ba? Ako bago ko ba kay gibasit kong palang. Bah! Ano ba? Sorry. Pwede ba kayong hayang ko, sir? Pwede ba? Bah! Berkinsang ka pa. Kita kaya lang gini patire dire kay Eh. na. Eh. Bugo ko ba kay ibastit ko pa lang. Kinsang ko pa. Gilas biya ni nga. Ana ko, sir. So what's up guys? So again, thank you so much for watching sa mga video and thank you so much kay mo yung gihuman ang video nga among gihimo. Actually guys, kining video is collaboration to. Magtagalog ako kasi may kasamahan tayong Tagalog. Si Para sa lahat ng mga taga Manila. okay, si ang YouTube channel na Lingas Chippy at ang hashtag Liwata Channel ay nag-collaboration ko. Kaya makita nyo si PG sa video na to. So, thank you so much. Kayo, wala kayong shoutout? Walang shoutout. Naubusan. Natay shout out oy. Shout out ni sa tanang viewers na mo nga always nagsuporta. Thank you very much. Thank you. Shoutout sa lahat ng mga viewers. Shoutout you sa so much. nanay ko. Saka sa mga kaibigan ko. Artista na po ako. Thank you so much. And huwag yung kalimutan mag-subscribe guys ha. Tapos, Like, comment, comment, share, subscribe. and lastly, huwag niyong kalimutan i-click ang bell notification para maging updated kayo sa mga video na i-upload namin every now and then. Thank you so much. Thank you so much. God bless.